Andam si Cebu City Mayor Michael Rama nga motabang sa mga Subuanon nga posibleng naipit sa nagpadayong kagubot tali sa nasud sa Israel ug Palestinian militant group Hamas. Daling gimanduan sa mayor ang Department of Manpower Development and Placement kung DMDP nga makig-alayon sa Department of Migrant Workers ug sa Overseas Workers Welfare Administration alang sa mga OFW nga magpatabang sa Cebu City Government. Makig-alayon sab si Mayor Rama sa nasudnong kagamhanan alang sa hinanali nga aksyon sa mga napektuhang Pilipino labi na mga Subuanon. Hinuon sa pagkakaron, wala pay pamilya ang midangop sa lokal nga panggamhanan apan iyang gipasalig nga andam kanunay ang gobyerno sa paghatag og ayuda ngadto sa nagkinahanglan. So right now, preparedness, you're talking about prepare to talk with them? Yes. Prepare to make connection? Yes. Because we can right away call Malacanang. I have direct with some people there. Then I can tell them who should I be referring to, who should I talk to. Give me the number.